Good morning sa to mga kaigsunan nga nas kadalanan karon nagmaniho. Hello. And sa to sa mga kaigsunan karon nga na sila ang mga poste, mga gwardiya. Sa mga kaigsunan na to nga naroon nagsugod tukong. Nagpugo-pugo pero wa mangaon, nagpugo-pugo kay nagkuso-kuso sad. Oh, so di ka na sa tinod ng lingkod kay pugo-pugo man. Ya kuso-kuso. Mausod, no? Oo, so Bagas trak-tarak ka ba dyan? oo. So kana mga naglabad yan, kaningon nga nagkuso-kuso, wa naman labag tarong. Oo, ay na sa lingkuhan. Ay mga kabarangay, isang sigaw sa ato ang mga kaigso ng mga tindera. Uy, asa naman to? Ayan. Gawin lang may ng speeder. Nag-in pa mo dali pa mo dyan? Nag-in pa ko dali. Nabitin ko na uuloy ko. Namin na tagay yung hyping. Take to. Thank you. Sa ato mga kaisa mga taxi drivers! Habal! Mga tricycle drivers! Yan. Isa pa mga angkas dance drivers! Mga tindirong pungo-pungo! Namiyas mga Okay, kung wala pa mo matawag yung mga trabaho diya, ikuha na ninyo ha. I-message niyo sa tuwang text line. Mga secretaries, mga managers, Wow. mga supervisors. Ano ito sa umus-umus ka trabaho? Oh, sige ka na po dyan. Kaya naganapin na po na ako. Mga dispatchers, mga manghingiay. Manghingi ay? Oo. Oh, syempre namin ako na ako. Mga tambay. Yan. Mga kandidato. Lamig ka ng mga kandidato ha. Oo. Sa mga maestro ko nung samang Jiroy. Sa mga government employees. Yan. Mga private sectors, hello! Umata mo manan eh. Mga sales agents! Mga promo! Promo po! Ay. Mga LBM! LBM? Yan! So, meaning ano pa ba dyan? Lami, bisag mo po! LBM di ay. Ikaw, LBM ko palit eh. Yan. Lami, bisag mo po. Ikaw, Papa Roy, not alivio siya, gusto niya na. Para sa mga tsuraan sa mga ni Papa Ma. Pamay ko ha, di kami nagsulti ato ha. Buti ka ni Roy. Ay, no ko. Tapos mo griti Papa Ma ko, kita sa birahan. Hello na ni Faith Paras Diaz, mga snatchers ko, no? Adi ka na, mga tropa na nito eh. Okay, si Argent Gibbs sa mga bouncing ko, no? Mga bouncing. Bouncing mood. Okay, sige mga kabarangay, sige sa inyong trabaho ka doon. Hello niyo yung tanan niya. Sa mga gym instructors, sa mga nagpadagkos ng mga lawas niya. Mga macho kag lawas. Mga hang kayo. O niya, in-extorya niyo yung ganyan. Dugay na ka nag-gym. Sa mga OFWs. Wow. O nga to ang partner. Kinini ang nagunang istasyon. O nga to ang DJ nga kumpulong ng chicks. Live on the mix. DJ Almer. Bana ako nag-intro eh. Bana. Busam ka. May muna ni mo DJ Almer. Ang tanong. Ako pangunta na papadyo ba? About sa akong battery sa kong telepon sa una. Battery. Oo.
bigla ako ito dito pa nga. Hindi pa mapuno ba? Ako tinunggan nga. Iburot ang yung battery. Pwede, oo. Okay. Yung sila nga ato na sa imong kanang pagtangtang dito mir nga. Wala pa na puno ba? Oo, nga na, magubanin ko na kayo, tatangtang, di pa mapuno. Di ka na mo tagtango basta di pa mahuman. Unyan ka ng kwarto pa diyo ka na. Sobrang sa kapul. Sobrang sa doot? Full man, full. Sobrang sa bira. Full man, full. Full! Oo. Di sana siya mayo na. Sobraan. Ano sa kang burot pa diyo no? Basta masubraan. Na di mo tagtangon, burot yun na. Balik pa ba dyan nga? Para ito pa ba dyan? Hindi na nyo, pukinsik paminaw! Ang DJ nga gusto na pukinsik! Ang DJ nga ako! Sir Kabaw! DJ Arner, live on the mix! Salamat! Bye-bye! Ay, nako. Live on the mix Jeffrey Sassing, Ikoy, hello. Si Dante, yan. Okay, Ikayam, yawa. Sa Cebu Park, Babus Laundry, hello ko no. Yan. And kisa pa rin si Jerry de la Victoria, hello, may bundag. High caller para sa drama portion. Salvan pa ba dyan? Hello. Hello, darling. Hi, kisa ni Payog? Hello, Papa Joe. Hi, kisa ni? Jai. Jai, ang iyong ina. Jai, ang tanong. Nangungutan na ito, Papa Joe. Kasi hindi ka lang sa nila ni Papa Marco, ni Papa Cholo, nga ka ng put-put dito. Ansay? Sila ka ng meaning dito ng nai put-put. Putot? Putot. Sige, hindi mamira si Mama. Kanis Papa. Hindi mo ako nadugan sa iha pa ba dyan? Ang kasi meaning ng put-put. Put-put na. Daga mamini nga na put-put. Dagan, No? Dahil put-put nga silbi gisulti siya put-put para makamata mo kay doon na ni Sir Bato. Put-put na. Put-put. Yan. Hindi ka na ganun. Ang kumata mo nag-number, Papa Joe. Ha? Ano sa? Ano mo ako na silang number. May na silang put-putan na. Mo na ikaragano sa ilang iput-put nito sa dagawa. Sabi nga sa ganang 5. Di 5 kaput. Put-put-put. Ana, oo. Pagkakit nga sa inyo sa Papa Jolo, put-put na. 5. Huwag kang tugtuha, oy. Yan, ingatan natin siya. Ano na din ang Papa Joe. Oo. Sige now, ay ito. Ikaw, mapaput-put ka. Ha? Ito pa Joe, salamat. Oo. Okay. Sige, Nyera. Salamat ha. Okay, bye! Bye, Joy. Alright, yan. Hello des mga taga Camotes Island day. Hello din ni paring Joseph day. Yan. Happy birthday sa na nag-birthday karon. Ako na i-greet ang akong amigo. Akong bro nga banggitan nga nag-birthday karon. Nga master kay mulutong sisig. Happy birthday ni bro Shane Bernard Lua. Ako na tagsisigan ni Ron pa ba dyan? Pwede mo, diet ko yun. Pwede tayo ito eh. Saliglag na. Okay, anyways, mga kabarangay. Like all along. Uy, naputol. Like all sa ito cellphone. Hello. Hello, Papa Joe. Ay, may buntag. Isa ni Paliog. Tata, di ko pinagas niya alam mo, kaya lang kita minahon. Tata, ang tanong. Okay, Pops, ka ng mga utara ko pa to. Sa tambal sa insomnia, Pops, tagdugan ako makatog, matag alas 2 ng pagsadlawan makatog, isang sige na uliligid sa daanan. Mau ba? Sige, magpiyong.
Hindi na mo pa Joe. Natural, Hindi ko makatog. Bisa kami na pa music para makatog. Pero dugay ko makatog. Di, magkuri-kuri ka samtang kuhaan pa, mata pa ka. Oo, mag-exercise ka, mag-push up ka. Kaya para, mura magug ka sa dug battery ba? Nga kung fully charged ka, wakay gamit kayo, di ka malubat na yun. Di ka nagkaon. So magkuri-kuri ka, mag-exercise ka. Manggal ka na, alas 9 sa gabi, imbes kayo makatog ko. Hindi ko makatog, ang tanaminaw na lang ko, 20 trip heart, o to Papa Ripley para makatog ko. Di ko katog, matog ko, mga rest up. Di na katog eh. Oo, di kami hindi ka katog. Dugay ka makatog. Kidugay mo sa ka matog. Alas 3 mo sa ka matog, so makamata ka na, alas 9. O nga ron. So naanad yung lawas. Naanad yung lawas, nabali na. Anak din pa Joe. Yes. So, ang imong buhaton ni mo na, maski makatugag ka rin alas 3, ipa-alarm na ni mo alas 5 para mapugos o kaluya mo lawas, makatug na kabalik ana. Sa ang body clock ni mo. Oo. Kuyawa gusto. Oh, ano na siya, kuyawa ni mo dahil. Matug ka alas 12. Para mamaminaw pa papi pa. Yan. Ikaw kay papadyohan, yari ko sugan tabi, background lang. Ay, sige. Katang paborito na kong Young Da Membrok. Okay, sige. Babuts. Salamat. Yan. Okay, sige mga kabarangay, padahil lang yapon na. Next week, Holy Week na mga kabarangay. Erwin Kabiluna o kanyada siya, utang buot tagda ko. Grabe na ganyan yun, ano pa ba Joe? Utang buot. Jen, answer na kadaw gahapon sa mga programa, papadyoas lang ko ba if kanus ato claim. Sa akong programa? So, sa man sa yan load or sa bugas? Sa may imuhang nadagan. Yan. Kuhan ko no, 11 to gahapon papalitin, no? Gahapon pa ba Joe? Ha? Hindi ka nun mo 11. Date, 10 kahapon pa ba Joe? Yan. 10? Date mo ka. Oo, nakadaw si 10. Bulaka. Wata lang ako, Jen answer draw. Yan. Yan. Wata lang din mo, load ni mo, ana. May ilan na ni mo, text mo sa ka nga, dawat ni mo. Ang lakaw pas ng loader. Okay, sige mga kabarangay. At ang hininayan tuloy mga kabarangay. Napailay niya papalitoy. Text line o pinabot na rin pa ba Joe? Last caller. Yan, sige papalitoy. Cellphone, sige. Yan, hello! Good morning, Pat. Uy? Hello, hi, good morning. Who's this? Jelay. July in the morning. July, ang tanong. Kani siya, continuation ni gahapon na. Ang tanong Gusto sunod gina ko, ang ako mga pangutanan ka ng kung di siya pagtulunanad ko sa mga estudyante o sa mga teachers sa makahibaw kay sobra na ang laglong sa mga Bisaya. July, dili na siya pagtulunan sa mga estudyante mong gusto, July. Nangita kag answer. Unsa may buti mo sa buti sa dalinsay. Day, ako tigtubag ko sa mga butang angay kanang makatunan sa mga tao nga gawa sa ilahang leksyon. Kana kay leksyon man na sa maestra, paningo itudluin ninyong anak nga maningkamot na mangita na. Kaysa una bitaw nag-eskwela ta bitaw, naam sa mga leksyon nga wasan masabtis tong mga ginikanan sa una. Pero naninguha ta og makaton ta, di ta magsalig og kanan rin mo tubag lain. So, mora gyud pa akong tubag nimo. Kung kina Sorry. Tudloy ang imong anak nga makat-on siya og pangpangita og manikay-sikay siya pangitaan ni pang tubag pinagi sa iya nga maabot. Yan. Kaya kung sige tagtang ginikanan mo, sige tagtubag sa atong mga anak, makapasar tud yung anak pero yung anak way nakatunan. Yes. Ano? Oo. Kung ang imong anak sige ni maglutuan na hantod mo dako na siya nga na makatong ka nagluto, kamor siya mukaon. Mo nagingon nga, don't give them fish always. Give them fish rod and let them learn to fish. Oh. Nakakuha ka? English good, oy. Ito Bisaya pa ba dyan pero laglong? Bisaya na to. Laglong daw. Ayaw, sige, og hatag, og lutong isda ang imuhang anak. Oh. Tudloy siya pangita og isda.
Ay, hindi pag-isda. Lalo na makinagdagat. Dahil mo dagat, probably. Bato ba ito? Pasil! Dito ka naman manibot. You know, natrawa, oh. Huwag mo natuloy mong anak papahilom gani, oh. Yan. Kung ano ang ginagawa ng mga matatanda ay siya rin ginagawa ng mga bata. Oh. Wala ka tayong Jilay, oh. Wala pa ba, Joe? Galiksyon na niya. Giliksyon siyang anak. Oh, sige pataan ni Jilay. Oh, Ang ako lagi gusto, Pat, unsay bot ipasabot sa dalisay. di lagi ko mutubag anak, kaya assignment na si mo ang anak. Kaya agoni mo. Nganong ako may patubagon nimo sa assignment sa imuhang anak? Usa pagkat-on na nang imong pangita mo diag pamaagi. Ay mo pagsalik sa kanang naitaw nga mohatag sayon ana para makat-on inyohang anak. I-research na. I-research na ninyo dito. Mangita mag mga karaang tao para makaila mo nga ang mga karaan day mo nakabaw ani dili kay hatag ng Papa Joe okay na. Ano yung bukas pag Mark ko? Duty pa tao niya. Okay, thank you, Pat. Oh. Yan. Yes. Sige. Dapat siya sa Facebook ron, ingat siya. July left the group. Dito, ayun yung ikalain kanay nga na, labi na ikaw July nga na iya ko nung purpose ko no sa iyang mga pangutana para makaton ang mga tao. Dili na siya pagkaton ng mga tao. We cannot just spoon feed everybody, no? All the time. Kaya mo na siya usahay, makaingon mo nga inyo ang mga anak ni graduate, nakahuman silahang pagskwela. Pero wala nasud silang utok kay projectan. Kita na mo answer sa ilahang kuan, sila mga assignment, i-google na lang ang mga kuan. So, dili sila ka mao mo research nga silang kuan. Sila kaugalingon. You know, it's time for us nga mura ba og balikon to sa una ba nga let them do their way also. Trust them to find the answer. Kung masayop sila, well, normal na yun na. It's not bad to commit mistake, no? Kung ito nga makakuan ka, masayop ka, kay para makat-on ka. Di ba, Papa Danny? O sa pagkabaon ni Mos Kurinti nga makamatay or maurinti na siya. Hikapon sa hikapon, kaya mamatay niya ka. Okay na may kapad papadani. Saan ni mo pagkahibaw sa butang kung unsa iyahang baho o humot kung di ni mo simuton? Ang unsa nang manggama? Basta aslom na dong, yung aslom. Yan. Okay, we'll be right back mga kabarangay. May buntag niyo diya Papa Joe, Papa Litoy, JR ni. Tanaw na ito na sa cellphone, basta may problem. Okay, hello? Hello. May buntag? May buntag ka pa, Joe. Unsa ato dong? Sorry, Papa Joe. Unsa ka? Sa ni mangot pa pa ba? Unsa naman siya? Di mo maklaro pa ba, Joe? Oo, di mo klaro. Alam kay mo tingog daw. Oo. Sa ni mangot pa pa Joe. Kisa ng problema mo ako sa imong manghod. Ang manghod. Ganun ang problema. Iyam ka ng problema. Ganun ikaw may mo sulti. Okay, bata ko na pa pa Joe. Ha? Unsa? Bata. Bata? Oo. Pila edad na bata? Okay pa. Ha? Okay. Unsa to? Di maklaro pa Di ba, mo Joe? maklaro yung idol ko namang baba sa cell site. Okay, Pap. Sa cell site yun. 14? Okay. 11? Oo. Oh. Taga asam na mo? Taga kumbadaw batulit eh. Okay. Unya, nga naman ang problema sa mga iksod nga 11? Oo. Ano lagi? So, ginam kong turo ko na buntag na mo ulit ba? Basta na kuy-kuy ng mga barkada, mga ganggang diya sa inyo, ha? Ambor lagi pa pa Joe, kaya ako kibaw lagi. Waday gibuhat nga action ng mga ginikanan ana di ay. Maug yun. Naharag pa pa Tani Joe, curfew. makasukol man lagi. Musukol. Oh. Dili pa inga na ka kuan. Inga na nga dunay ngipon ang
ang balaod nga gi-implementar sa imuhang ginikanan. Ang mayo na dili man ingon nga mara dili mo sukol, dili na ingon niyo latuso ninyo bunal para mahadlok. Inyo nang may mayan. Na may mayan yung sakto nga makamata siya kay basin og mas pilion pa niya yung barkada kaysa inyo ha. Kay mas ma-feel pa niya nga importante siya dito kaysa diha sa inyo ha. Saan ko babadyo? Ito ko lang siya inom-inom ba? Mao gani na influensya na siya sa mga tao nga gitagaan siya importansya kabaw ka nga mga barkada ta. O tagaan pabiliban ako mo ba cool kay ka. Astig kay ka ba ay. Kinalam ni Babae, Kabayan. hindi ka babadyo? Ari ka dari babes. Oo. Wala, inga na, babae na ba na dong? Lisod kayo. Delikado na pa ba dyan? Sayo ginamaminyo dong. Oo. Storya ay nagmaayo sa inyong kinikanan. Basta nagdaan na siya dili ganahan nga mo anak sa inyo. Hamo na mabarkada. Usama na siya sa rason ni nga na. Pura ba og iring? Ayaw pa kan og tarong o saktong oras. Di ba? Kanang iring manghungkab na. May talaga tos lain. Oo. Para nang iring di sa mua. Yan sa inyo ha pa ba dyan? Oo, nangabuslot lang ang atop. Naghan lang kalit. Bugnas ko lapita. So, muna, may sakto ang inyong igsuon. Ana, ayaw ingon nga. Kanang puros na lang bati ang isulti wa kay ayo, bata pa ka, kuha na ka, ana. Kaya nga, mustorya mo nga, dahi, kanang isip maguwang nimo ba? So, man yun dahi problema nimo. So, may nakita nimo sa mga barkada nga mas ganahan pa man ka dito. Hindi mo lagi magwalagi. Masolve niya ako sa ituan niya. Naagyo na siya problema dong suod sa inyo ang panimalay. Muna nga, mas ginahan pa na siya nga muadto dito. You have to investigate. Gamiton nimo yung pagka-detective kunan. Kunan mo Ito, ng babadyo. picture. Di ba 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 nga? Alam ko sa'yo, barkada nga mga natrata. Sige, puyog. Di, mao lagi na, wala po kakaget sa akong ipasabot nga nakakita lagi siya og importansya sa frat or sorority or sa na diya sa ganggang nila, mas naka-feel pa mong siya igsuon nga to nila kaysa iyahang mga kaugalingong dugo. Ingana. Sa una, mingon ta nga blood is thicker than water, but there are times magud nga only water ang naa dito ug ang blood wala. Sa mo ang kumbay ko, so may prominto sa mga pamilya kay trabaho mo sila. Muna diha, dili na nasa sa imong manghod. Dili siya kamingon nga sa na sa imong ginikanan. Kung dili, butang na siya nga inyuhang kuanon, kanang tarungon. Kaya kumingon mo nga walay tao sa inyo tanan nga na mo bitan na kung siya magtanga siya dito. Ingana. Yan, ikabot ninyo, wala dito mo pamahuay, wala mo istorya og tarong. Unya, ang inyo na mastoryahan, ang iyahan na lang mga sayop, kay mo inyo nakita, mo inyo nadungog sa mga tao. Inyong inyong manghod, o dito galaglaag, ingana. Pero, kamura sa gatukmod, anak niya nga malayo. Kay bata para ba na, kinala nagiya. Sige pa ba, salamat. Wis pa yan, bay? Ikaw na good na. Okay, bye. Yan. Mamita na siya mga kaiksunan, no? Priyato, nga, mingon ka nga, gano'n nga, ang usa ka bata pa, makibarkada, kayo sahay magod, ang kita mga ginikanan tungod sa busy na to sa to ang trabaho tungod kay ginanta makasurvive kay karon pa dito nakaanang ingani din kinabuhi de sa pamilyado isura din no naghana na tong trabaho ani kay mangiskwela niya magsigit og overtime yan ikabot nimo tungod sa imong kakapoy mga time ang imong anak nimo sa puton ka ay susamo ko dito ko bata pa di ba Bawagin pa ba dyan? oh pa paliti ko ay paliti to kayo to Ribis motor. oh ano mo nga mayon bata paliti ko na oh sige kanila sa tunduaan diri niya mo na magpangutan nimo bata ba nga kumusta siya niya may makita nimo nga kinabang importante siya ba kay nga na kay di mo gyud na ikalikayan no kini labi na mga babae nga anak kanang attach ba kini sa silang amahan nga mura pag-idolize nila ilang amahan mura protector nila ilang amahan and kinahanglan gina sila nga kanabit ang tagaan og atensyon ingana
Kay mabito ng ubang mga kuan, mga father figure, ingana. So, kanang kamo sa dito mga ginikanan, magita sa dyan mong oras sa dyan nga mahatag ninyo sa inyong mga anak para dili makita ang inyong mga anak-anak sa laing mga tao. Okay raw tao ka na makita siya anak sa laing mga tao, ugiyahan si tarong. Kung makita niya siya mga barkada, mga bata. Di ba? Lahi mo igiya pa ba, Jong? Karon na ba mga panahon na bata pa gani na-indulge na ng mga premarital sex? Maog yun. Okay, kaya tungod Mga bisyo. Kanang ba matukbod man yun, namdi reaction maski sa kabata sa una-una, labi na nga makita og mga video nga na, so mainggan niya man yun, di ba? Maog yun, Anything pwede na mo makita, labi na og mag-viral, that could prime your mind into somehow mura bag ma-entice ka ba? Mabito na ka ng commercial advertisement, di ba? Ang nga na mga commercial ka di og pagkaon niya, ang mga on puting dakuta na nila ginagawa. Yan. Kaya pa siya. Reklamo mo sa Switch Papa Joe. Saan man siya? Nana ko, saan na siya? Ingon 200 ko. Wata lang. Kay dili na, way 200 nga load rate so. Ako pang tipakan. Wata sa ninyo, ha? Kanang mga reklamo na load. Wala man ko'y load nga 200 so kaya depende na sa imong network. So staggered na siya tag 100 para may kong 200 wata lang. Ano lang diha. Mabuto lang ginalagihin. Siyempre mga kabarangay, no? Yan na. Anyway, sige, balik sa atong mga sa atong mga ginikanan nga naminaw niya. Karong mga panahon na kinahanglan gyud kanang grabe nga giya ang mga bata karon. Ako ba sa mga ginikanan magudang ilam kung kapait may permiso tigod. Tanang mga kaon Papa Joe, problema. Unya, mo disiplina sa tungos kapungot labi na mga salingan mga kasulting nga. Sus ang imong anak nga ni, mao ba niya pero tandog imong garbo ba ako hari glatigo rin. Lipas kawayan Papa Joe kay madali-dali ko ha. Wala naman rin lipas kawayan nun. Uy kami mga pobre na oy. Wala nakalipas kawayan? Naami uy daghan. Sure ka? Yan. Sure ka? Yan. Picture ko na ba? Picture mabali mo liog kuha. Ano ang tiyong slito yun? Tias kondisyon. Kung nabaka siya, maliliog. May mong lamot na siya katuwa. Okay. So, pa na Nadia. Papa Joe, Papa Litoy, may buntag. Wala'y live bro. Live lagi yun eh. Hinay lang kitang net ron. Basta buntag ba? Hinay man ang net. May ako nabantayan. Okay. Okay, Papa Litoy. Wala na ikong panahon. Hello. Hello. Hi. Good morning, Miss Operator. Good morning na ma'am. Pati ang signal ron, uy. Lagi hinaging net ka na silang. Karang kuhan sa diri sa mua kay Karat. Karat ako sa monitor. Tubig. Miss Operator. Miss Pizza. Ako. Miss Daughter of the Operator. Miss Pizza. Pizza on sila. Papatid sa 15. May pizza 15. Layo pa. Okay, Joe, ang tanong. Papa Joe, ganun na uban nga sunblock makakuan man maka-allergy. Well, kapag kitang mga tao, no, naatay mga chemicals or uban pa na diya nga mga substance nga maka-trigger og allergy. So, di gini mo na malikayan. So, you have to choose or look for a sunblock nga hiyang sa'yo.
Ayan. Di mo May good reaction. kay katuba. Katulad sa pun ko nga nakuan nga na-allergy ato niya sunblock. Mo ba? So, na maligog dagat, para di ka mag-apply sunblock, pagdalag payo. Ala no. I know, di mo sa kung kay bawang mo lang mo eh. Adto lang kas daplin. Basta i-apply niya sunblock pa ba, Diyos, sa gabi eh. No. Oo. Mo ba? Pwede kay klaro lirito eh. Mo ba? Basta nag-network na, yung mag-i-block. Muna yung sunblock. Yan. Well, pili, naghagay ka mapilian nga mga sunblock. Oo. Pero, sa di ka nagarantiya nga na, labi ng maligo ka, matangtang man. Pausa. Labi na mapahirag bas. Bitaw. Yan. Di kay mo every hour ba na isa i-apply? Di ba, ko na lang, pero di ka mag-apply pag, lang ka ng rash guard. Basta mo naong, utangan mo rash guard. Hala no. Kinalang ko maligo. Ay, nagko. Para dili mo ito magnaong. Ayan. Ang mata rin mo ito, kay puro may ma-expose. Hala no. Itong May protection pa ba, Joe? Ay, nagko. Grabe ah. Pili lang na idagan dito. Ayan. Yan. Pero kung naman ko, allergic sabi ka ng mga pizza ng barto. Hala no. At hindi makalon, maikot. Sige, tapos papadati, okay. Allergic sa siya. Allergic sa voice of drinks pa ba, Joe? Oh. Allergic. Karon nakahibaw na din ko nga allergic. Katong buy one, take one. Okay na ko ato. Uy, ma. Di Okay na katutukunan rin, uy. Ano maka-avail ka sa buy one, take one. Naman kay katong card nga bayaran. Mapadaka ka ron? Oh, allergic ka sa go. Ano lang, Yan na, busy pa ko eh. Sugo ko sa... Di operator. Bye. Sige, bye. Okay, yan. Papa Joe, gikan ni Paulox Monzon mo gamit siya og sunblock nga hypoallergenic. Yan. Hypoallergenic. Oo. Ikaw papalit to eh, di ba? Hypo maga? Hypo? Putamos. Hingin na siya, hypoallergenic sa lito. Di juga mag-allergic ani kung imo ning kasturya. Oo. Kuhan juga di ka mangatol ani niya. Yan naman ba, Joe? Na may uban nga kuhan, dili hypoallergenic kasturya ka na ba kasturya ba murag mangatol ka? Hello. Hello. Morning. Oh, lover girl. Happy ka ni mo, Pam Joy. Hi, Papalitoy. Aptik yun sa gamit sa itong supplements ingana. Kasi di pa ni ko ako. Madara mga kapalito. Tagi ko ah. Market. Sponsor. Kaya na dahil Papa Joy na na-sponsor? Ako na. Siyempre, sponsor yun na ako ang kawan akong supplements. Di, Papalitoy ba? Wala pa. Bukad wala na siya. pa. Bukad? Okay, Vito Lover Girl, ang tanong. Kanang, Papa Joy, kanang, ngilaan ko na nang magnilkate kung namatyan. Angon sa? Magnilkate sa kuko. Well, actually, wa mo kayo nakita na naana siya biblically ingana, no? Pero, sa unang panahon magud nga, grabe kita, sa unang panahon long time ago, ladies and gentlemen, nga grabe kayo muhatag og attention ng mga katigua nga sa una sa namatay nga mura pagtanaw nila ba nga mangarti gyapon ka manghinguko ka sus namatyan na gani ka magsige pagkatiman na imong lawas ana you should go and pay attention sa kuan no Sa you should mourn rather than magsige pagwapa panudlay diha mahigayon pa kana nga namatyan ganita diri ang nagana ba so daghan matutuon ako ba, Joe? oh so daghan para to discourage na mga totoo para dili na lang gyud ka kinahanglan pasultian nga ayun lang sige pagwapa diha namatyan ganito maski pagpa-cute diha Maugid. pero karon usab naman na kay kung na mamatay karon maski nagbangutan pa namatyan karon niya magpa-picture mo smile naman gani lahi naman ron sa una na mamatay hatod sa luyo dito sa kuan
sa Purlon, wala maghinilakay. Diba papadani, no? Oo, maugyod. Oo. Ilakay, way undag nilakay na. Ligid-ligid pag ay nasdaan ng uban nga na. Oo, na. Pero karon, magsige na gunit cellphone, lingi, babay-babay, selfie. pa. So, karon Lahi, okay na. Sa karong henerasyon ba, okay ra na siya? Di mo kumingon okay, no? I will not say okay, no? Live kayo ako, ari mo magikan na ko nga na. Isultihan natin ka nga mo na ang akong panlantaw sa mga wakwat sa una. Oo. Pero kung kinalang ka nga namang manimaho ka, di lang sa kamaligo, kaya namatian ka, no? Basin no, gagawin mo tapad, nagsimot mo mamatay. May mauna pa ba dyan? Ayun, asa mo bang patay? Di ba? Ligo na ka. Lawi man na magbuto pa. Aman na din po dyan. Di na siya may patay. Makabuhi. Gamit gani ko sabon ni mo papadyo. Di ba nindot? Nadili imuha ka ng pan ba? Drug brand. Yan. Nice kay nice. Nice, okay. Nice gini pa ba dyan? Oo, flawless. Di man ta endorso dili epektibo. Yan. Yeah. Yan. Okay. Sige. Sige, salamat. Bye. Sige, bye. Okay, sige. Peter Cabo. Hello, may buntag, Papacho. Okay. Para ko nung nindot ang mong panit, gamit ka nung kaog LL. Litoys lotion. Yan. Mag-LL ka. Litoys lotion. Mahali ba? ML. ML? Marcos lotion. Hello. Morning, Mami D. Ang tanong. Papi Jo, kung sa'yo reason magbuba ang kaning investor sa sakyanan? Sa rason nga, maabot na ang panahon nga maguba. Labi na og di mayo ang filter. May nga na, maguba. Saka na nagubaan na, no? Ay! Yan, tunay ka na sa junk shop. Okay ka ba? Yan sa junk shop. Modi ay. Na magubang mga butang, di lang atong relasyon. Every day na lang. 365 days ang guba. Natural ka na, Papa Jo. Okay, sige. Taga-adlaw yun, oo. Dili, hindi naman di sa ang sakyanan. Buntahan mo na. sosyal. Okay, tako. Kita na mo lang, sir. Yeah, rintahan. May operator. Parinta ka. Parinta ka, dirita mo. So may nagkinalan ko na kayo automatic niya, kikinalan ko. Kana, Ilang adlaw? Ilang adlaw sa inyong rent a car, be? Be. Corlan man, Papa Jo. Porlo niya, libre sa kay ikaw. So, okay. Manya ka na nga. Ew. Hindi siya mo dawat to glove sa tao. Ew. Pagsama na lang ko nga inahan ko mo. Pilipin ako maning apo. Ew. Okay, nagkasalamat kami di. Salamat. Bye! Yan mga kabarangay. Saan pa pala sakto? Hindi pa pala. Hindi mo lagi na. Uy, ha? Ano mo na lagi stop? Nanay ka pa ba ito? Sa ubos pero pa. di siya kutob. Apil pa Apil to. ni? Ayan, oo. Apil pa ni? Yep. Oy, klaro. Apil pa na kay oras na sa last. Okay. Yan. Okay, sige. Nananawag pa pala sa itong cellphone. Hello! Hello, Papa Jo. Hi! Kisa ni Paliog. DJ Tonton. DJ ni. Oo. DJ! Ginano nga ba Jo ni Tonton o Tonton ba? Lagi, DJ Tonton. Oo. Kaya ba Jo anong vitamin para sa tawag po Jo na siya ba Jo? Vitamins para katog. Kumusta mga tawag ba? Gina ka makatog. Di isa lagi. Di ba, ginaba ka matog.
O ganahan ka lang matog. Timpong-timpong sa bayo. Matog ba no? Di na ka ginalan og vitamins. Kumo rin ginalan. Harsh kay Papa Joy. Pagkatoy ito. Gano'n na. Gumo rin kinahanglan. Yes, oo. Magbuot kag punching bag unya mag-box ka. Aya. hantod Kaya ako sa matog. Ako matog pa Joe. Gumo rin kinahanglan. mo ganun na mag-box ka hantod maluya ka kay na-relax ka makatug na ka. Ikaw. Dara di ay. Pa Joe. Ako matog. Babalik na yan. Kanang magabi rin. Matog. Imanlaw. Matog ko. Mao ba? Di so may nakalahian na. Nocturnal din ni siya ay. Basig kusog mo negosyo hindi kagabi. Ako ako negosyo ba Joe? Ano di Papa Joy? Okay. Postpone man dyan. Postpone. Sige. Wabaling bakaw kabaw. Sige, salamat, Ton. Sige man Joe. Salamat. Sige, bye. Hello din ni Mama Len. Mama Len, maraming salamat sa pakikinig. Yan, o di pa parang di sa di Papa Joy naminaw sa dato niya. Nasa Oo. Papa Joy. Yan, ingos pa Yes, maranding naman. kusog kuno kay diri sa LXY. Yan. Oo, sa... Saan yung LXY? Sa ka-marketing Papa Joy. Oo, Liling Marketing sa Kulono. Yan, Yan. sa metro Oo. Salamat. Tapos kita na Tagalog trompa. Advance Metro Link. Hello, mga taga Metro. Tulong dapit. Sa mga manlabang nun diya. Okay, jaywalking mo. Lalo na kita diya, squad. Pero po ni CDC Papa Joe, Junifer, ay lanog sa kita. Oh, dito sa may... asan naman nilang branch ka ron? Nagya putas ka ng main Papa Joe. Di sa UC? Oo, di hadap. Oo, di ano sa Advance Maguindanao sa una. Abot na, pabaka na ron. Yan. Hello. Kayo tag niya, bro. Ay, nako. Balik siya dito, de. Okay, sige mga kabarangay, we'll be back right after a short while. When we return mga kabarangay, mauna sa dagat to ang Andos Bira Porsche. Andos Bira Porsche. Andos Bira sa usa ka problema. Dear Papa Joe, Papa Litoy, magpatambag lang ako sa akong problema. Bago pa kong nakapadala sa nimog problem, Papa Joe, tawagan ako sa nga Kyla. Bago na siya nakapadag problem, no? Yan. Taga Leyte ko, gani about gyapon ni sa akong ka-live-in, Papa Joe. Akong ka-live-in, mura man og bata, way buot. Kaya kung unsay among awayan na mo Papa Joe, mo sumbong-sumbong lang yapon siyang mama. Wa ko kasabot ani niya Papa Joe, basta makasala gani ko niya, pero kanang kung dili sala nga nangabit or else Papa Joe. Kanang kung dili sa balay, namo mo sumbong-sumbong man siyang mama. Siyempre Papa Joe, mauwaw sa ko kay makaibaw sila. Sa may angin akong buhaton Papa Joe, pasagdaan na lang ako ni siya Papa Joe, kay giingnan man ta ako ni siya nga kung unsay awayan nato, di siya magsumbong-sumbong sa iyahang mama. Pero Papa Joe, iyaman ng mama, wasa ko'y mahimo. Yan. Well, bila may mga edad na mga bata pa mula ni Papa Lutoy, no? So napalas mga kwan Papa Joe. DC? Mga bago, mga 20 o DC nga na, no? Oo, bago pa gini nga nag-20, no? Ako makasulti ni mo, Ana, siguro. Una ni mo buhato na likayan ni mo nga mag-away mo. Now, saan mo paglikay nga mag-away mo? Likayan ni mo ang mga butang nga pirmin yung awayan nga iya barong nga gisugo nga iyang gisumbong siyang mama. Labi na ka ng mga paglaba baron o pagluto, nga na. Nga, wata ka ba nga iyang giitugan siyang mama, nga na. Nga, mura ba og mingon po nga wasa siya buot siguro. Pero iyaha is that iyahang nakita ang kalahian ni mo sa iyahang mama. Pinagi siguro sa treatment siyang mama nga siyang papa nga gigam kayo, basta nigulin niya, wapay luto, way limpiang balay, ingana.
Sumuna musumbong siya sa iyang mama siguro, nga na. Siyempre. Lahat kaya siya musumbong siya mama nga kung si Kylo, di man magpadug. So, hindi nga na. Di, yun nga na, Papa Joe. Oo. So, again, kanang mga nga na, no? Muna siya adjustment sa kanang kaminyoon or kanang kung tawag niya kaugalingan yung minyo. Pero di pa mamamukha ang minyo, kaya kalibiin pa man mo. Pero managingon nga kung di ka agwanta, if you cannot agwants, Papa Joe. muna siya. Kay di ba alalim ng kaminyoon. Okay, napilay pa pala ito eh. Wala pa gyapon naabot diri sa text line. Yun lang kutob. Ang kato yung problema man. Kato yung problema, sige. Nice short problem na rin. Sige. Parang dumidilim ang aking paningin. Na ako ex-Papa Joe nga nag-chat me bahin sa chat. Mura siya muhisgot nga balikan pero usa ka adlaw ana nagkita mi niya ubanan sa ko sa akong amigo. Ako silang gipaila-ila. Nya sukad ato Papa Joe nagka-close sila pag-ayo. Hangtod nga nagkauyab sila Papa Joe. Labay ang mga adlaw Papa Joe nagkabuwag sila ug ni-chat siya nako. Unsa man ang akong buhaton Papa Joe? Ako bang dawaton ang iyang sorry? Please hide my identity. Laki niya papalitoy ha. Okay. Well, ang imong buhaton ni mo diha, kung imo pa siyang mga sorry, di pa silo ni mo. Ito si nga magbalik mo. Di ba? Ningon lang, mura lang kag ningon ka, mura siya hisgot nga balikan pero wow, wa ba siya magibalik, mura lang, leading. Ya, karon kay imong introduce yung mga amigo, nagkauyab sila niya, karon nagabuwag. Yan, nag-chat siya magbalik. Basta nagpadungog-dungog ra na siya, basta napakailay ng amigo. Di ba? Basil, posible pa nga na, Papa Joe. Dagang amigo din. Imo bragahan nga, nakik-chat man ka nako. Una ra ba ko yung amigo, nahurot na. Di ba? Wata ka ba, nga na. Ibig ko siya ni mo nga, actually, kami rin gusto, pero wak man kayo plano makibalik mo to nga. Nanguyab yung mga amigo, di, siya lang magsugot. Yan karon nakabuwag man yun, may kinakabawa mo siya nga love kitty ka. Oh, di ba? Pwede, na-realize na niya, Papa Joe. Oh, ano lang, good. Yan. Pakipot sa kadong ha. Yan. Wala na ang storya. Yan. Kuya Awa sa dani yun, nangutana dali. Can you tell me more about yourself? Aba? Can I learn more about your background? Aba? Ano question, Papa Joe, ha? Okay ka ni Exodus 3:1. About myself, my name is Papa Joe. I'm currently working here. And what else do you want? Siya, can I learn more about your background? My background is tarpaulin. White, Papa Joe? Oh, no, it's not white, it's blue. Barangay RT, that's my background. And the wall. Yeah, are you available to chat? No, I'm busy. Where are you located? GMA? Yeah, GMA Complex. Blue Hills, Apas. Ano yun siya? Hello, Papa Joe. Ayan. Hello ka rin, mas pagka-cute. Papa Joe, lahi na ang buriring o butiti. Ang buriring, Papa Joe, kay makita nas merkado. Sa katuig, every August na siya mudagsa. Dili na siya mudako. Ang buriring kay Papa Joe magkita. Mga taga-biig gani. Lahi na lagi. Oo. Ay, lagi nag-ihisgot na yung mga habit. Hindi ka naman ang muli ka ng mga isda rin, Papa Joe. Lara Tots buriring. Kaliwat na sila, Papa Litoy. Kaliwat na sila. Papa Ba na tadpoles, Papa Joe? Dili, uy, tadpoles mo. Tatarot ka noon. Tadpoles ka kuwan man na, sa baki man na. Baki, yan. Oo. May tawag ko sa uban, butiti ko no. Okay, sige, mga kapatid na na problem. Okay, sige. Sa ba ni? Sige. Okay, salamat Para ha. buyag, oo. Ito na din ha.
Papa Joe? Nasa naigi ko ni Julsis? Julsis? Oo. Ay, sus, Papa Joe, pakulo rin na. Ang sabi ko Pakuna, sige pakuluan di ha. nagbaliha, papaig. Okay. Papa Joe, tambagi ko, tawagan lang ko sa nga si Simchi. Nami anak, duha niya, niuli siya sa ilaha. Buot niya nga kuhaon ang mga bata. Doon na ba siya katungod? Babae ka? Simchi, babae ka, no? Babae siguro ni. Kung di mo ka kuhan, Kasado. kasado. Yan. Kasi kasado pa Papa Joe, no? Ano taman yun to, Papa Joe, nagkasubra. Asam na yun, ha? Lumiya na, oy. May kaurong munggos papalit to, eh. Munggos? Dinuldog Papa Joe, nakakabay dito sa kantin. Kas ka nagkanuldog. Dinuldog? Nang ginuldog, lamig na parisa na ka ng buwan pinikas bitaw nga medyo karang gagmay nga pinikas. Nga medyo paig. Wow, so sigasagan o na na eh. Kaas ka mais. Kasi in English, kanon nga mais papalitoy. In English nga, kanon nga mais Papa Joe? Oo. Aw ka na nga rice nga corn. Ano, di ba rice? Rice is humay. Okay, sige mga kabarangay. Ato ning sa Japan kung napapalito boss buriring gyapon or ubotite sa banadya. If walay license Papa Joe, di kaihaw og buriring sa Japan. Mao gani. Yan. Mo nang mahal kay lukatan po ng lisensya. Mau di ay. Oo. Yan. Dagko sila hang kuan ito. Buriring. Buriring. Oo. Yan. Asa may mga problem ito? About mga buriring kung rin na rin. Problem sa mga kabarangay, ha? Sige. Oo. Sige. Napelain? Wapay nangabot diri Papa Joe sa text line. Okay, pwede mo matawag, ha? Wala. Karoon din tataw daw mga kabarangay. Atangin ninyo ang sayaw to buy, where to buy. Ubani. Papa Roy. Papa Roy. Kasi mamix na papalit. Kanagan pa ni commercial papalit. Kasi may gutom. Hindi ako Papa Joe ka na na-stop. Yan. Yan. Siyempre. Salap. Gamiton pa na Papa Roy. Ano sa na pang acknowledge ng mga nagtanaw ka ron? Hi din ni Jeffrey Lazarte Manggila or Mangila. Yan. Nagani wa D, no? Oo. Apa ni D? Lagi kayo paminaw ng plidoan eh. Mangilad. O si MG Flores Camnia. Sa Dexter Ronde, hello. Si Jai Navalio. Delayed lagi ang broadcast sa FB. Ana na siya. Delayed na siya. Okay na ka na rin ma-delayed. Dilib yung babae. Wag yan nila. Ako, Ano Papa Joe kung maliit siya sa trabaho? okay, sige mga kabarangay. Uy, mga slam dunk niyan. Sama na siya. Papa Joe, nitawag na gyud ang mga Warriors. Oo, nagmalik na gyud sila. Kaya nakakuha na sila sa ito ang Rams. Gutom naman pormas papalito. Ipag-gutom na gyud mi. Pamakaw. Siyempre, ay, oo. Ano nanawag? Ayaw ba yata Papa Joe? Hello? Joe, May udto na, nimo. Di ano eh. Hello? hello. Hello ka rin. Kisa ni? Nico. Nico. Oh, Nico si may ato, Nico. Kayo nga sana. Mutana. Problem pa man ta, Nico. Oo. Ha? Sige, ako balik. Sige, ikaw. Sige, bye. Hello, Danny Hart. Briones Isoto di ay. Thank you so much for listening. Okay. Ni Jovin, si Emiliano, si Nilio. Karon ba ginagabot ang ilang kot? Taas na naning kuha, no? Siya lang gyapon, no? Siya lang gyapon Papa Joe? Oo. Siya rin ni gyapon. Taas saan niya eh?
Wala na ba kuan oras ugma na lang yun ni. Sige. Oo, share na ito kanina gyapon nagkuan mo lahi ang account. Oo. Okay. Yan. Papa Joe, have a nice day. I'm listening right now from Veronica Baligwat. Yan. And Christopher Balaba. Palihog og shoutouts kung uya Papa Joe nga si Angelica ug sa among chapter sa Tau Sigma Papa Joe. Okay. Salamat. Okay, nanay problem na papalitoy? Text line, okay, nabot na rin pa ba, Joe? Uy, resulta din sa itong swertres. Oo. Kaniyang alas 11 pa ba, Joe? Yan, pasilog nakapusta mo mga kabarangay. Ano siya ang resulta na to, no? 8, 9, Og, 0. wadya mo. Ito mo na no? Number, no? Sunod, no? 8, 9, 10. Yan. Oo, 0 is, 0, di ba? 10, yeah. Oo, 0. 8, 9, 0. Yan. Wow. Budaks Esperas, mga kabarangay, naminaw na to. O si Almer Eileen, watching from batasan ni si Amski Jordan. Hello. Wow, dapat ba igong panahon ba balito? Tanaw na ba? Last. Masin nung ganun check problem. ni. Hello. Hello? Hi. Hi, inyong balay. Wala po, na may signal. Hi, Day. Hello, Papa Joe. Si Ato. What kasi lang gusto kong pag-iwan ko sa about sa Duli. Aba, problema ni mo about sa? Duli. Dole. Uy, na problema ka sa dole. Relasyon nagdagadole? Oh. Nga naman. Itabuhan ko kung natin right now. Tayo pa, may kwan pa palito eh. Sa maniya ang signal? Klaro, oo. Hello, Day, nasa ka Day? Nasa sa dole, Day? Aw. Ito na. Kaning pop. Oh, sige, buka ba Day? Buka. Hello, Papa Joe. Oh, hindi mo ng lalaki. Sa may ato dong. Sana lang ko pa ba ka problema ba ka mo sa tractor sa Tunisia dito sa contractor mo sa Tunisia ba? Ay, di ko ka hisgot anak dong, no? Kaya naghisgot na kagandaan sa inyong company, no? And, makuha niya tao, kanang wala patay kon tawag na. Kanang ilahang side ba makuha, lisod kayo, nanganta ba? Kota to ni maging landaan ng kuan, company. Paila niya tagkaso, ano Papa Joe na? Nga na dong, suggest na ko nyo, sakto itong inyo yung gagana, atong doli. Ano mo contractor kita ko na ba? Mao gani, oo. Ato mo sa inyong kontraktor, so dili yun ang Tunishi, ano to? Chunishi. Oo. Chunishi. Diyan na ka na Oo. may malamban Papa So Joe. na mo laing kontraktor, agency mo. Agency me Yan sa may trabaho ninyo. Kuan may Peter me. Kasi PT, pislit. Peter. Ha? Peter ba kana mga symbol may mga sport sa barko bitaw. Checker, PT. Peter. Tao ba na sa builder Papa Joe? Kauban sa Wilder Papa Joe. Okay. Unya, karon, Paano yung Papa Joe ba? may signal papalit tayo. Burg sa iya siguro Papa Joe sa baning natin ibali yung channel 4. Kaya siya, balik ko ng line channel. Kaya siya dong ha. So naman nga port na rin. Oo. Kaya kay Murag, di man maklaro yung tingog. Yan. Masag dong? Sige. Hello? Lodong? Ito na. Nawa Si man. Tingog Papa Joe. Sa man eh. Hello? Hello. Oh. Tara. Tara day. Oh. Gusto mag-pislit Oh. Unya karon na inyong agency unya. Nireklamo mig dole among reklamo at dugay naman to hangtod karon wala ba action? Unya, niya to mo og dole. Wa. Oh. Niya to mo og dole. Karon ba ni follow up pa mo sa dole? Niya to pa mo og dole gyud. Sige mi follow up niya maingon raman nga paabot na mo kay wala pa ikuan ana hang istorya ba? Nya, nagkuha mo kabugado inyo hawa. Wala mi nagabugad. Sige ikuan na may naghandol mo dito. Mo ba? Di gibalik ba ninyo dito? Pila naman to ka tuig? Hapit na mo to
Kunya sa may kuan na napanauga nagdesisyon nga wala naman kamo dito di ta na sa dole sa NLRC unta na. O wala mi nasito lang sa duli lagi. So nga mo og NLRC. Ya. Ana man ang taga duli nga huwat lang sa mo kay wala pa ko na inspection ba ya. Dugay na diya kay to mi. Walay unsa? Wala pa na inspection ang mga kontraktor. Wala pa ang inyong contractor may inspection. Oh. Unya. Dugay naman kayo ito may reklamo. May mga walo ko unong makabuan. Asa mo gapuyo karon? Naramos Balamban. Yes. Ha? Asturias. Asturias. Kapila mo unsa man manawag ra mo sa telepono or unsa? Sa dole. Oh. Usahay mo adto may nya. Mingon lagi nga balikan lang niyo kay wala pa yung resulta. Abogado gahandol ninyo? Oh, wasa ko ka abogado ba? Di mo na ingana. Ingana masagudong no kinalam ko mo konsulta mo kuha sa mga abogado sa inyo ana. Kung na may kaso ipasaka sa inyong kontraktor sa inyong agency. Oh. Kinalang yung mga abogado sa ana. Para magnayin sa guro nga abogado sa duli. Dili ta makasulti na mura og mura magud di kay ta kuan ba lisod magay magyaw-yaw ta diri nga na no. And unfair sa kenas tanan nga magyaw-yaw ta niya di pa kita sure sa ingana ba. Kamingon ka nga mura og dunay in charge nga mura ingana. Mas may gyud nga klarohon ninyo kay lisod man kenas tanan nga mga itagtabang nga nila niya di kuwang sa mga requirements sad. Di ba? Dahil nani ito may among ayang buhato na ni. Ang ngaliging buhaton ni mga to, sure sa inyo kanto dito kung doon na bagyo abogado naghandle sa inyong kaso. Ingana. O ganong naingana na siya nga, wala naman mo ana, forward mo nga to sa NLRC kung ano mo'y trabaho. Ang kiniamol ni ato yung NLRC. Kaya wala naman mo, di naman ka mo connected sa inyo ang itrabuhan ka ha. Supposed to be, kung wala naman mo connected, atong mo sa NLRC ingana. Nag-duty pa na yung balon. Ha? Nag-duty may anak niya. Dili ba, tayo pa, ang upang tanan, trabaho pa mo hatod karon di na. Trabaho pa. O di sa tuloy lagi na yung di nga, waday mo makuha di palopan yung nga to balik dyan nga to. Nya tanawa, kung nabidyo abogado nga, kung usay kaso inyo i-file sa inyo ang kuhan, nausap na mo di ay. May reklamo sa mong kontraktor. Unsa man? Di mo gani. So, unsa man, sa may kuhan ninyo, sweldo. Sabahin sa PPE ba niya, refundable bitaw. Nagtrabaho pa magkamo niya, magpa-refund na demo. May pila ka tuig nga ihatag. Murag lansam ring ana. Murag yun ako ikasad, basta kuhan no, kaya unang kita kuhan. Oras. Oo, natay oras. So, malig na, ningos lang sa NLRC, I don't know, pero nagsige pa mamang trabaho. Makatawag, mga na ta, basta na kuhan, no, makatubag ka na nga taga-doli karon no. Yeah, ugma na lang natin discuss kung naigong panahon. Pag alas 12 na, gutom na. Wait sa me. Okay? Paminawan nyo, ugma. Kay basta nung na taga-doli, mga na ta. Yan, para maklaro na. Oo. Okay, sige. Di ba natin, kailangan itong mag-listener na ito ulit ito, no? O, nakapato pa nato ba? Minaw siguro to for sure. Wato na nato. Yan. Ano yung panahon mga kabarangga?